Higpit kaayo ang seguridad nga gipatuman karon sa lalawigan sa Negros Oriental nga ubos karon sa COMELEC control. Curfew giimplementar sa tibuok probinsya kundiin ubay-ubay na ang nahol. Kapin sa 200 na sa unang gabi pa lang. Ani ang report. 3,000 ka mga security personnel tanan ang nakadeploy ug nakabantay sa eleksyon sa Negros Oriental. Naglakip sa kapulisan, AFP personnel, BFP, Coast Guard ug ubang units. Atol sa send-off, gipahinumduman sila sa tahas aron mapabilin nga hapsay ug malinaw ang piniliay. Ubos sa COMELEC control ang probinsya. Maong dunay mga checkpoints sa kadalanan matag karon ug unya. Kining checkpoint na abtanamo sa lungsod sa Dawin, gitag sa gyud pag-istorya ang nanglabay nga mga motorista bisan pribadong sakyanan. Papresentahon sa papeles, identification ug rehistro. Samtang Sabado sa gabi ug kagabi usab Domingo gikan sa alas 10 hangtod sa alas 4 sa kadlawon gipatuman ang province-wide curfew. Gidili ang paglaroy-laroy sa mga tao sa kadalanan gawas lang ni adtong gikinahanglan nga manarbaho ug dunay gipresentar nga papeles. Ang giangyo ang tanan nga curfew magsugod og alas 10 karong gabi una daghang salamat. Gipangbuyag ang mga anaa sa gawas. Si Negros Oriental Provincial Director Police Colonel Ronan Claraval nangunay pagsusi kung naimplementar ba ang curfew. Kini mga nag-inom sa tindahan, gipaundang o gipapauli. Samtang kini mga kabatan-unan nga naglaroy-laroy lang, gipangutana sa tuyo. Gipasakay na sa patrol car aron mahold sa police station ug buntag na release. Di naman kami nagkulang sir sa pag-i-inform sa mga tao sir na regarding sa curfew sir no. We have wide reach naman sir. We also ask assistance sir from the news outlets sir and also sa mga social media platforms sir na to give them announcement. Sa kinatibukan, Sabado sa gabi hangtod Domingo sa kadlawon, moabot sa 212 ang nakustudiya sa tibuok lalawigan. Samtang ang labaw sa COMELEC nang hinaot nga walay kakulian ang piniliay karong adlaw. Malaumon silang malinaon ug mamahimong hapsay ang eleksyon. So far ang sitwasyon nato diri sa Negros Oriental peaceful no. Walay dagkong incidents nga nahitabo. Itong nakita nga malinaw ng Negros Oriental karon. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.